But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness at the most of the living God Christ. Tungod kay nahigugma ka sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Dios na. Okay, mayong hapon sa tanan. Okay, kumusta na? hope nga natong ginatunan, natong i-review. Og nini nga kahaponon gusto ko makigistorya kininyo nining atong katapusang kapanahonan, ang last days. Dili-tiaw ang karon nga kapanahonan. Eh, karon ang bag-o gani, ang NATO nangandam, dunay 300,000 ka mga sundalo na ilang gipigom karon para emergency cases kuno. Wala takabalo unsay mahitabo nini. Kung naay gitawag na itong G7 nga namugna des Europe, na say gimugna karon sa gitawag nato og Russia combined sa China, combined sa India, combined sa gitawag nato og South Africa. Okay? So adunay competition nga nahitabo karon sa economic na mga problema sa tibuok nga kalibutan. Ato nga basakon, ato nga obserbahan ang akalihukan sa atong kalibutan karon. Very alarming. Sa akong gikaingon gahapon, adunay mga balita na next year 2022 adunay recession sa Amerika tungod sa grabe nga problema karon sa kagutom. Adunay shortage sa pagkaon dito sa Europe tungod sa gubat dito sa Ukraine. Adunay pagbabag sa dagan karon dito sa Black Sea. Ug atong na feel kana nga mga punto. Okay? Ug apekto subutag madili apektado ta karon. Akong gitan-aw karon ang krudo 90 na kapin. Okay? Unsa may mahitabo kung maabot na siya og gatos kapin. So adunay problema. Wala nag-uswag ang sweldo, ang palaliton nag-uswag. Hangtod kanus ata mo experience ini. Gakadaghan ang taos kalibutan, you know, kung imunta naon, kung ang usa ka pamilya, daghan kaayo, galastuhan, pagkaondaan, ang budgeting sa pagkaon. Diba? Ang pagpa-eskwela, ang pagpa-hospital, damor nga daghan ka og anak, damor nga maglisod ka. Tanawa ang Pilipinas, gatos ka milyones kita karon. Okay? Unya gipakaon kita sa gobyerno. Ang pangutan na pila ka katao diha ang walay trabaho. Okay? Pila ang muabot nga mga krimen karon gauswag na sab ang krimen tungod kay gakataas. Now, gusto nato tun-an ini nga kahaponon ang gisulti sa Biblia. Unsay gisulti sa Biblia? Ano ta? Mark chapter 4 verse 26 to 30. Ug siya mingon, bay palihog kuno basa. Siya mingon, ang linayan sa Dios sama sa usa ka tawo nga magsalot ug bilin ni Kristo. Ug diha natulog siya sa gabi, ug mabasa sa adlaw, ug ang bini ug itip, ug mutuos sa paanhin nga dili niya nagpanaw. Bantay, the kingdom of God sama sa binhi. Now, unsa man ang kingdom of God, kinsa may naadya? Of course, si God. Unsa may activity sa kingdom of God? Siyempre, adunay believer. O ang believer, kita nga nagdawat kang Kristo, ingon nga personal nga mangluwas. Sons of God. Naasa, kingdom of God. Unsa may mission and vision sa kingdom of God? To preach the gospel. So kung to preach the gospel, naatay obligasyon. Because kini nga trabaho sa di pa maabot si Jesus Christ, mauni ang iyang gusto may tabo. So nagingon sa din ang ginarian sa Dios sama sa usak ka na magsasabot sa binhi sa yuta. Seed. Ibutang sa yuta, unsay purpose? Aron mo tubo,
armuhin ko an mo mulambo, mamunga, muhinog, o makakaon. Okay? Now, ang ginarian sa Ginoo, gitandi sama niya na. Ug nganong naggamit ang Ginoo og parabolo kay ikaw na iyang tao makasabot niini. Pero kung dili ka tao sa Dios, dili ka kasabot niini. Kay dinhi gisgutan ni Jesus Christ usa ni ka signs ilhanan na sa di pa siya moabot gikinahanglan nga mahitabok ining mga butanga. Okay? Tanawa. Ugon niya, matulog siya sa gabi, mubangon sa adlaw, og ang binhi, mugitim. Naikipasabot ang Ginoo nini. Gi-address sa Ginoo ang mga sons of God na naa sa kingdom of God. Na kinahanglan, musabot og binhi. Unsa man nga binhi? Ang binhi mao ang Word of God. Iyuning isabog ganto sa mga tao. Asa man ni mabutan? Asa man ni matanong? Matanong ni sa kasing-kasing o guna-guna sa tao. Kay nagtanong ka o binhi, which is the Word of God, kinahanan ang Word of God mutubo sa kasing-kasing o guna-guna. Question, sa diya magtuon ta sa Biblia sa pulong sa Ginoo, diri na siya moabot o magawas dito o musulod diri, musulod sa una-una, musulod sa kasing-kasing. Kung musulod sa una-una, musulod sa kasing-kasing, magtubo ni siya. Kung magtubo na siya, adunay bunga. O kung adunay bunga, adunay paghinog. Atong lantaw nang isgutan sa walaan niya kasulatan. Sunod nga bersikulo, palihog basa. Tanawa, natanong siya, mudako siya, mamunga siya, muhinog siya, o siya baton, magkuha o galaw. O siya galaw ganit. Ang galab kung kutsilyo, straight, ang galab murag gana. Kaya nga naman, inigunit ni mo sa mga tanong, imo lang, shhh, ikat. Okay? So sa ato pa, inikahinog na sa uhay, i-harvest siya. Okay? Now, atong tanaw ng sunod. Verse 30. Sa unsa ba na ipanag-ingon? Nganong si Jesus Christ preting brayta? Kay si Jesus Christ nag-atubang sa mga tao na ang ekonomiya nagabase sa agriculture. Wala man sila mga internet kaniyan to. So kung asa ang panginabuhian sa tao, si Jesus Christ muadto dito o mukuha o sambingay base sa panginabuhian sa tao. What? Kung panalitan ang imong panginabuhin sa tao, tubig sad. May nga man is Jesus Christ, ako ang tubig sa kinabuhi. Kung mo-inom mo nako nini, di mo uhaon. Pero kahit niya tumang ni Jesus Christ mga agriculture man. So di mo Jesus Christ nga sama sa binhi. Inyan nino ni siya, sa unsa bang na ipanig-ingon nato ang ginarian sa Dios o unsa bang sambingaya ang atong gamiton. Okay? Sundon na ito, ha? Now, tanawa, ngano man nga wala pa man mubalik si Jesus Christ karon? Despite the fact na grabe na kayo ang krimen, ang batasan sa tao, dili na masabdan. Ang gubot sa tibok na kalibutan, dili na masabdan. Ang gakalisod sa panahon, gauswag ang gasolina, ang krudo, dili na masabtan. Unsa pa may gipaabot ni Jesus Christ? Ingon na si Jesus Christ mo balik. Manong wala pa man nakabalik? Unsa may iyang gipaabot? Naa ba siya gipaabot? Kaya bitaw,
maghulat ta nga mularga na ta ang uban gabugot-bugot na larga na ta puno naman ta kinsa may atong gipaabot. So naay gipaabot ang sakyanan arong mularga na ang sakyanan. Ang pangutana, si Jesus Christ nagsaad man na siya mubalik, kinsa ang iyang gipaabot nganong wala pa siya nakabalik. Ha? Okay, talihon ko nang basa. Matthew 24:14. Uy. Ngano ba siya nibalik? Wala pa kabalik. Wala pa na spread ang gospel. Ang Middle East lang naan. Daghan pa diya, wala magdawat kang Kristo. Pero kung sugot ng madili, paspas ang gospel. Tungod sa unsa, grabe na technology karong panahon na. Oh. Now, karon. Unsa pa? Iyang gipaabot. Palihog ko nagbasa. Uy, si Kristo naghulat. Mumanifestar siya sa iglesia. Kung ang kinaiyan ni Kristo ma-perfectly reproduce, then iyang i-claim ang iyang mga tao. Unsa man ning karakter kining kita, ang bag-o nga kinaiya na giuyunan sa Ginoo mo ni gitawag og bag-o nga pagkatao. Ang kinaiya nga wala uyuna sa Ginoo mo ni gitawag og daan nga pagkatao. Usa sa rason nganong wa pagid ni balik si Kristo kay daghan pang daan nga pagkatao nga naa sa kinaiya sa mga katauhan nini nga kalibutan. So, ang gusto ni Jesus Christ na ang matag-usa adunay kausaban sa kagalingon. Na makita sa iyang kinaiya, makita sa iyang binuhatan, makita sa iyang pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Now, unsa may sitwasyon sa atong kalibutan karon nga nakapaalarma sa matag-usa. Now, kining Matthew 24, mauni ang kapitulo sa mga ilahanan, guide sa atoa aron makabaluta kung asa na karon na sitwasyon. Okay? Okay, paliw ko nagbasa. Kaya may nagbubat na nasulat sa Diyos. Kung may nangyayari pa ako sa sinayari, kung may tapo ang mga hukong kung may nangyayari mo sa nagkaya ng pagkakit, kinikatan ang paglaki sa utahan sa mga kasakit. Uy, ang gubat, ang gutong, sinugdanan sa kasakit, dili pa ni mao ang katapusan. Sinugdanan sa kasakit. Musugot tag madili, muagita og kasakit. Muagita og persecution. Kay katawhan ka sa Ginoo. Kay ang kontra sa katawhan sa Ginoo, mauman ang yawa. Og ang yawa siya ang grabe ka-impluensyado sa tibok kalibutan. Ang impluensya sa yawa, wala lamang dito sa mga club o ibnanan na ausab sa matag departamento sa gobyerno. Mauna ang impluensya sa yawa. Kinsa man di ay ang nagpapatay kang Jesus Christ. Diba ang Roman government? So ang yawa mo gamit o gobyerno aron ma-persecute ang mga tao sa Dios. Kinsa man di ay agapangpatay sa mga apostoles. Si Pedro gibitay nga balik ang gobyerno. So posible di ay nga ang gobyerno
gamiton sa yawa aron i-persecute ang iyang katawan. Sa pagkakaroon, wala patingali nato na ma-feel tungod kay ang priority sa gobyerno mao ang pagpauswag. But what if kung ang priority sa gobyerno malambigit na sa church? Moral recovery? Tanawa ang United States of America nag-aprobar sa abortion? Naabay na himo ang church? Wala. Tanawa ang gipamusin dito sa Europe sa gitawag nato og same-sex marriage. Aduna ba'y posibilidad na tungod sa pressure ang gobyerno mahimo usab ni ana dili lisod kay naanay history, so world history, daghan ang gipangpatay ng mga Christian. And remember, history repeats itself. Nganong may history repeats itself? Tungod kay ang planner sa pag-persecute sa mga tao, siya dibto sa 15th century, 14th century, 13th century, ug naa siya sa 21st century. Same ng mga pamagi. Atong gibasa gahapon na ang church adunay kaaway nga yawa. Ug dili mo undang ang yawa na iyang i-persecute ang church. Una, na kanang gubat, kanang gutom, kanang linog sa nakailaing nga dapit, kining tanan maulamay sinugdan sa mga kasakitan, apan di pa mau ang katapusan. Mabitaw nga, dun ay isgut-isgut nga, gikan sa sinugdan sa sa kasakitan, pila ka tuig ay makabalik si Jesus Christ? We don't know. Pero kining persecution, sometimes itugot sa Ginoo aron usab makastrengthen sa imong faith. Kinibitaw mga bata na naubol sa ginikanan sa disiplina. Kaya ang disiplina, dili man lang na bunal. Ang bunal is last resort naman siya. Usa sa disiplina is pagtambag sa bata. Pagpahimagno sa bata. Pahibawon ang bata. I-educar ang bata. I-inform ang bata. Magdako ang bata na well-informed, disiplinado. Ang mga katawan sa Dios mo undergo ni ini nga persecution. Musugot ng madili, mo undergo ang church. Karon lang gani ato nang mafeel ang kalisod sa kapanahonan. Next, palihog basa. Dili basta-basta. Imagino nimo, tungod sa gitawag nga itugyan ta sa kasakitan. Unya nagyog, ipapatay ka mo nila. O pagadumtan ka mo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Kinsa ang istorya ni? Si Jesus Christ. Kanusa ni gisulti ni Jesus Christ sa nagtindog siya dito sa Olibo. Naglantaw siya dito sa templo. O giingon si Kristo, walay bato, nga anang timploha, nga gipatong sa bato, nga dili lumbagon. Nabalaka ang mga apostolis. Kay once nga bungkago ng templo, end of the world. Mananungutan ang apostolis, kanus adi na mahitabo, kung sa ilhanan, sa imong pag-anhi. So niingon si Jesus Christ, ila ka mong itugyan ngadto sa kasakitan, o ipapatay ka mo nila, o pagadumtan ka mo sa tanang kanasuran, tungod sa akong ngalan. This is persecution. Kung siya gingon niya, lino, gutong, gubat. Nahitaw na na? Yes. Economic turmoil? Yes.
What's next? Persecution? Saan siya nabagi? Ano ito na matunan? Okay? Nanong i-persecute ka? Tungod sa akong ngalan. Tungod kay ikaw, nagdala ni Christ. O masuko ang yawa kung ikaw naa kang Christ. O si purpose sa COVID? Nanong nahitabo ang COVID? Nanong nahitabo ang mga ing-aning nga mga persecution? Ako nalipay ko nga si Jesus Christ nagpahibalo nini. Dili aron kita mahadlok. Apan aron kita makapangandam sa atong kagalingon. Nga naman, haduol na ang atong kaluwasan. Mabalik si Jesus Christ. Pero, during persecution, unsay gingon diha, ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuuh, mangundang sa pagpangalagad ni Jesus Christ, mangundang og tuon sa Biblia, og unsay may tabo, magbinudiay ang isang isa. Sama sa pagbudi ni Judas ngadto kan Jesus Christ. Imagine nimo ang maestro ni Judas si Jesus Christ. Tunog katuig nagstwila si Judas sa theology, ang iyang maestro si Jesus Christ. What happened? Ngano naging ana si Judas? Because sa iyang pagtuon sa Biblia, dili by heart ang pagtuon ni Judas. Ang naasaw na huna ni Judas, ang kana, kay treasurer Beato si Judas. Lahi ang frame up sa iyang una-una. Mauna nga dili musulod ang pulong sa Ginoo. It is because dili ready ang iyang heart. So ang importante di ay unsa? Ang heart. Tamnan sa pulong sa Dios, ang heart, mutubo ang pulong sa Dios, muhinog sa sunod nimo, mauna nga gitawag ka og good Christian nganuman ang imong mga binuhatan, imong gipahibalo na ikaw tinuod nga Christian. O, magbinudid ay, magdinumtanay ang usa o usa. Gitagaan tayong example, mismo pa magsuon, si Esau, si Jacob, nagdumot si Esau ngadto kang Jacob, kaya ang birthright nakuha ni Jacob. For how many years na akana gibutan sa kasing-kasing ni Isab? Si Jacob sab gakahadlok sa balos ni Isab. Magdinumtanay, posible pa igsuon. Naitabo na kaniadto. Okay, 24, palihog basa. Mini nga propeta, meaning to say, false teachers. Nga ang gitudlok nining false teachers, dili gikan sa Biblia. Dili gikan sa tradisyon. Aron lang ma-accommodate ang ilang gusto. Kay musugot tag madili karon, ang Biblia karon alang sa mga tao, ipahaom nila sa ilang gusto. Dili kay ang ilang gusto ipahaom sa Biblia. Ang Biblia muy mo check sa atong kagalingon. Dili kay kita muy mo check sa Biblia. So kung imo makita daghan ang mga false teachers nga ang ilang gitudlo aron lang ikaw ganahan. Naggilok alang sa imong dalungan. Sugar-coated ng mga wali. Nga diin, isulti lang nila ang imong gana. Wala nila gisulti ang kamatuoran sa Biblia. Kikinahanlan ang kamatuoran sa Biblia, itanong
sa kasing-kasing sa tao. Dili ang tradisyon itanong diha sa Biblia. Pero ang yun ang Biblia. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Endurance. Pagkapasinsyuso. Pailog samtang naghulat sa pagbalik ni Jesus Christ. Umito to yung mga bata kaniyanto nga biyaan sa ginikanan nga, oh, pag binuotan mo ha, kay pag-ulit na mo na ako'y dala nga bread. Okay? So mga bata, kahandong nga sa pagbalik silang mama na ay bread. Kita naghandog ta nga sa pagbalik ni Jesus Christ, mawala na ning gutom, mawala na ning sakit, mawala na ning problema, mga pressure sa kinabuhi, mga kabalaka, kay ang kabalaka maka-stress. Kay sa langit nga giandam sa Ginoo, wala na may stress dito. Okay? Now, kining, o kining mayong balita, mahitungod sa ginharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran unya moabot na ang katapusan. Grabe no? Naagi daytay obligasyon no sa pagpahibalo sa uban. Obligasyon sa pag-warning sa mga tao. Kaya ang mga tao karon nakalimot na og Dios. Ganahan sila tawag ng Christian, pero di sila ganahan mubuhat sa buluhaton sa Christian. Okay? Now, sunod. Now, paliw ko basa. Unya, nakita ko ang lahat mo sa kanulunda at may kaya kita sa sila masasalaw. O nagala sa timbre sa buhay na Diyos. O sa kusog na timo, iyang nasisigitan ang patatamanulunda. Nakabalo ang Biblia sa kabugaton sa problema sa kalibutan. Nagrabi ang sala. Pero na ay manulunda na gitagaan na mo'y muhimo sa punishment. Pero imo makita na pinaagi bisag sa nature na ay mga punishment taga kay tabo mismo pa sa nature. Ugon sa ingon sa manulunda, pugni o na kanang kagubot, pugi o nana, hangtod amo mapatikan ang mga tao. Kung sa maipatik, ang kulong sa Diyos. So sa ato, pakininggo ba, kung wala lang ni pugi sa Ginoo, werte na yun kagubot karon. Imagino ni mo kanang magbikil ang Rusya o ang NATO. Hindi pilabiyat kayo mga ang Rusya is more or less 5,000 ka mga ICBM, intercontinental ballistic missile, na mabuto na siya, sama na siya sa atomic bomb, sobra pa. Ang uban mingon nga, wala yung problema, kaya na may mga interceptor ng mga missile. Yes, tinun na. Pero remember, pagsulod ana, pagbuto ana, kaya na-intercept, ang environment ana, grabe ang radiation. Dili na parehas bumba karon nga inigbuto dito sa taas, di maapektuhan sa ubos. Pagbubuto ng mga ICBM na sobra pas atomic bomb kay na-intercept ang radiation ana. Mura kag gipandungan og radiation. Mas kulba pa hinuon kay ganuman, wala may mga barrier. Unlike nga mabuto sa yuta nga naay mapugom nga mga buildings, mga bukid nga dira isa kalaos. Pero kung mabuto na dito sa taas kay gi-intercept, grabe ang radiation na. Pugni una na. Kay kung wak bugi sa manulunda ron, ang rasya na diwan ng gundaan. Musunod lang ang laing nasod mag-apil-apil sa Ukraine na sakop sa nito, dilit sila magpanuko nga buyan nila ang ilang missile. Kaya ang history manggun, ay tabo.
Way back 1948, gitukod ang North Atlantic Treaty Organization aron usab sa pag-neutralize kuno sa Russia. Ang Russia, nagtukod sa silang Warsaw, nga diin adunay mga sakop ng mga nasod na itabo ang Cold War way back 1960s. Unya ang nahitabo kasigig ugom sa mga nuclear. Ang Cuba, butangang nuclear sa Russia, gakabalaka ang Amerika kay duol ra kay na siya. Karon sa nay tabo ang Russia na sa dihang nabungkag ang Russia, USSR kaniadto. Pagkabungkag nila, na divide sila karon, ang Lithuania naglain, Ukraine naglain, Latvia naglain, ang nahitabo uban nilang mga kauban kaniadto sa USSR na sakop karon sa nito ug mauna ang Lithuania. Tapad na sa Russia. So ang nahitabo na nagitawag na threaten ang Russia. Karon kay nagplano man ang Ukraine magbutang sad magpasakop sa nito kung mamutang na og mga bugat nga mga armaments o gumusulod sa Russia wa na sila mahimo. So unsay mahitabo ilang gid pinsan ilang kogalingan mismo sa Saudi pa magpasakop ang Ukraine. Pero grabe ang dula sa nito ilang suportan pag-ayo ang Ukraine. So siyempre mo dipinsa ang Russia, mingon din nga aggressive ang Russia. Ang aggressive sa NATO, pareha sila. Kapalo lang NATO dito sa Russia, dili mapugan. The only thing na gid ngahimon sa Russia, ang iyang pangdipinsa siyang kogalingon. Unsay nahitabo karon? Active na ang China. Nag-active ang mga nasod. Ipalikon na nila ang ilang nuclear. Ang Russia, next year, muhatag sila og nuclear technology diya sa Belarus. Kung mambuto ni tanan, kakwin sa 5,000 ang ICBM sa Russia, sa Amerika 3,000 kapin, sa Europe 3,000 kapin, wak pata maghisgot og China, wak pata maghisgot og India, Pakistan. Kung mambuto ni tanan, di ba delikado? Muna nga sa di pa mabalik si Jesus Christ, gipugnan una ni sa manununda kay gusto si Jesus Christ nga ang tanan makabaton sa maayong balita sa di pa siya mabalik. Kinabi ang judgment. Nabi ang kalayo. Tuwa mo kalayo. Kapila nang itudlo sa church, di ba? Magbinuotan, malayo sa kalayo. Magbinalito, adto ka sa impyerno. Tinuod na ang gitawag nato og judgment. Na karon. Unsa ang imo buhaton aron ka maluwas? Okay? Buhat 16:30-31, palihog basa. Umiya ang gidala sila sa buwas ug ingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan ang buhaton ko aron maluwas ko? Ug kanila ang gidala sila ang ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Grabe ang salvation, no? Mismo gamay nga bata makasabot. Pero ang punto mo ni mutuo ka, that is package na. Dili ingon nga mutuo apan dili mutuman. Tuo ka ba nga siya imong amahan o tuo ko? Pero ang iyang isugo, imo bang ituman? Wala. Package. So kung mutuo ka, na ang pagkamatinumanon, pagkamasinugtanon, asa gibasi sa kabubuton, o asa mabasa ang kabubuton sa Dios diha sa Biblia. O mauni itudlo sa tibuok ng kalibutan, ang naa sa Biblia sa di pa mubalik si Jesus Christ, sa dili pa ihatag ang judgment. Judgment is real. Okay? Kanus-a paman ang adlaw sa kaluwasan. Okay? O palihog basa. Sa kaluwasan, ikaw ako ang itabahan. Tanawa ka ron, mawala
kadus-a ang adlaw sa kanwasan. Ugma? Karun ang adlaw sa kanwasan. Listen sad, mahingo si Jesus Christ nga, nagdawat naman mo, aylan sa a, sunod bulan nan sa. Karun ang adlaw sa kanwasan, karun ang paggunit ni Jesus Christ, kay wala ka mahibalo sa imong future. Tanawang sa mga YouTube. Kalit nga kamatayon sa disgrasya. Kalit nga kamatayon kay giyunusan ka sa laing tao. Dili ka makabalo sa imong future. Sa balatian, dili sad ka kabalo sa mga balatian nga mukalit og dangat sa imuha. Wala kay choice. Ang imong choice mao ni ang paggunit ni Jesus Christ. Kay naa diha ang hope. Naa diha ang paglaom. Og tinuod na siya. Dipindi na sa pagdala nimo sa imong unahuna. Positive thinking. Think about Jesus. Nga naman, tungod kay once nga imo magunitan si Jesus Christ, naa kay peace of mind. Less ang imong stress. Plus milagruhan pagka sa Ginoo ang healing na adiha nimo. Kinsa may muhil ang imong immune system? Kinsa nagbuhat sa immune system? Si God. Kinsa mo strong sa imong immune system? Sa positive thinking nimo. Unsa pa? By the grace of Jesus Christ. So kung sa gingon diha, kanusa ang kaluwasan, karun ang kaluwasan. The choice is yours. Ikaw may nagdala sa imong lawas, ikaw ang magpili kung asa ka. Jesus Christ, gana sa kalibutan. Gana sa kalibutan, temporaryo. Jesus Christ, permanent. Asa man ka? Sa temporaryo o sa permanente? Kung gusto ka o permanente, buhian ang gana sa kalibutan. Mu-invest ka sa espiritual na investment which is sa atong pagpangalagad nana kang Jesus Christ. Kaya kung magkinaunsa man ang kalibutan, insured ang imong kalag. Ang imo lang kabalaka, ang imong mga kabataan. Pero di ka angay mabalaka tungod kay partner nimo si Jesus Christ sa pagpadako sa imong kabataan. Ngano dili makiglalis ang Ginoo sa tao? Ha? Pwede ba makiglalis ang Ginoo? Ayaw na buhata ba? Ayaw mo argue yun ka? Ayaw yun. Tanaw ang gingon sa Biblia. Paliog basa. Sinuwa ka ni Anto, naghisgot na daanog 120 years sa pagwali, pag-prepare, inahinag yung buhat ng arka, pertindakua sa arka, wala pa'y saktong na martilyo, wala pa'y saktong na gabas, wala pa'y saktong na wielding rod, kahoy ra, wako kabaloon sa gihimo nilang lansang. Basta ang mga kahoy ka ni Anto, mura sa lansang, magpertinggay ka. Tanawang lubi. Putlo ni mang lubi, buhi pa, kaya na, humo kayo. Pero painiti ang lubi o dugay na, pero tingdi na ni mo na mabuga o dali-dali ang lubi. Gahe kayo. Sinua? 120 years preparation alang sa bahod. Baha? Muna na kung baga ang Ginoo na ningkamot, nakaputo niya ang tao, pero sometimes ang tao mudagan gikan sa Ginoo. Eh? Unsa ang giyon sa giingon sa Ginoo alang sa gabuhat og dautan og matarong? Sa iyang giingon. Balibasa. Ang matarong ug matarong. Ug ang matarong ug matarong. Ug ang matarong.
The choice is yours. Ikaw ang ipapili sa Ginoo. Gusto kang dautan, buhat o dautan. Gusto kang matarong, buhat o matarong. Pero ang unang itawag nimo dili ikaw. Ang unang itawag nimo si Jesus Christ mo'y una nagtawag. Igo lang ta, nag-response. Grabe, no? Kita mo'y nagpakasala, ang Ginoo interesado na to. Kita ang midagan, ang Ginoo migugod na to. Sa panahon na nadakpa na ka ni Jesus Christ, that's it. Pero kung imo pagyumbuhian si Jesus Christ, problema na siya. Okay? So, pabuhata. And this is close of probation. Bisag unsaon ni magbuhat, pabut ang panahon sa close of probation, bisag unsaon ni magbuhat, kaya nga naman, wala na, sirado na ang kaluwasan. Makasakay pa baka sa bus na naglaro ka na? Dili na. Nabiyaan na ta. Sometimes ang attitude sa tao is, ugma na lang ko magminatarong. Ugma na lang ko magbinutan si Kuan Bitaw, si Kuan Bitaw, si Kuan Bitaw. Kung paabot sa ko ni mama, paabot sa ko ni papa, paabot sa ko ni uncle, kay wapamagay na sila nagbinutan, ako pa. Maabdan. Maabdan sa kaluwasan. Masiradan sa kaluwasan. Next. Unsay mahitabok sa kalibutan inig abot sa Ginoo? Paliw lumasa. Panibagdaw sa Ginoo abot sa masasang kabagatan. Pukun niya ang mga langit mawagtang umas sa kabuhin ng Ginoo. Upang masasusunan sa kalibutan magkabot sa pinagkakalimit. Upang sasunod ay ipatapang ang mga mabalat na pinagkakalimit. Kita niyo mo na. Giwarningan ang matagpo sa katao nga dili magkumpiyansa sa iyang pagkinabuhi nini nga kalibutan. Kay naay daghan makapalangan sa tuwa. Ang makapalangan sa atong ang desisyon, makapangalangan sa atong sa atong pagpangalagad. Ang butang niini nga kalibutan makawili. Ug maunay nang itabo sa asawa ni Lot. Nawili siya sa iyang kamtangan. Nilingi siya kay gusto siyang mabalik. Huwag sumala sa gingon sa Ginoo na himo siyang asin. So, nag-warning ang Ginoo. Muna akong ganahan sa Ginoo nga akong kialagaran. Kaya nga naman, iyang gi-black and white ang may tabo. Kaya nga nung iyang gi-black and white, wala na yung mabasol, Ginoo, wala man ko nimo pahibaw agod. Ginoo, wala man ko nimo warningi. Ginoo, wala ko kabasa sa Biblia nga mao na yung mahitabo. Tungod kay gi-inform tadaan. Mura bag panahon sa COVID, nga gi-inform ta, gi-instructionan pa kita, ngayon sa ibuhaton, face mask, face shield, hugas sa kamot, gi-inform ta, unsaon pag-amping. Sa Biblia, gi-inform ang sabta kung saan nato pagmamit sa atong kagalingon. Kung remember, adunay conclusion na may tawo. The conclusion of the whole matter. Kining kalayo, judgment, nga gihatag sa Ginoo because ikaw mo'y nagpili ni Ana. Makaluwas ba ang mga larawan nga ginasimba sa tao niya ng panahona? Imong tanawon, palihog ko noog basa. Huwag ang mga larawan ang mga kayo ngayon sa silipit. Huwag ang mga tao manulot sa mga langos sa mga tao. Huwag ang ito sa mga kaibigan sa kita. Ilan sa kaisangan ng Jehova. Huwag ilan sa himaya sa iyang pagkahalang doon. Sa lihat na siya muli ko tao sa pagbuyong pagkakayo sa kita. Tanawa, mutago. Tungod kay ang sin, mag-uba na ang fear. Makasala ka sa balaod sa gobyerno, mabati ni mo ang fear. Labi makita na ni mo nga ang uniform, nagdala na og warrant of arrest. Fear. Tanaw na ko sa YouTube na naan ko anang kanabitong i-judge na siya sa korte, kanang basahan na bitaw siya sa korte. Uyakuman nga guilty siya,
human yan ang gagisintin siya ng pila ka years na ay mga tao nga makuyapan. Nga nung na, because of fear. So niini panahon na ang larawan di katabang, ang kwarta dili katabang, ang property dili katabang. Muna, nakatong na ay mga kwarta. Pag makabalo sila sa kamatuoran sa Biblia, dili sila sayangan na ang ilang kwarta igasto nila alang sa pag-inform sa Biblia. Even na mugasto na siya ang thousands, bisan pang millions, because iyang gibati na ang naas iyaha, dili iyaha, kundili kang Jesus Christ. At tugag lang ito, ano may kwartahay? Yung tanan dito, libre naman. Wala na kay stress nga ang imong matag-adlaw, ang imong mapagkinabuhi. Magbayad ka sa tubig, bayad ka sa suga, bayad ka sa abang, pag masakit, pag yun ka, mangatol ka sa ulo, kay maguba na sa ang imong budget. O kundi na makaya, mamaligya na og yuta, kay nga naman, aron lang, ipuno niya ng mga kakulangon. Because that is life. But the very important is money is nothing comparing sa imong life. Dili dapat masayangan ka sa kwarta tungod lang sa gitawag na itong panginahanglan. Ihatag ang tanan panginahanglan nun. Marta, makita. Kinabuhi, dili na. Una sa langit, wala na'y kwartahay. Okay? Now, ang next. Makulas ba ang salapi o bulawan inigbalik sa Ginoo? Palihog ba sa? Ilang sa sabay, ilang sa sabay, ilang sa kadalanan, o ang ilang bulawan ay inyong sa utang na mahurog. Ilang sa salapi o ang ilang bulawan, hindi ko matawas kanila sa adlaw sa kalimutot ng Ginoo. Sila ay hindi makatago sa ilang mga kala, hindi makapasok sa ilang mga ilang salapi ilabay sa kadalanan. During this day, wala na'y bili ang salapi. Kay nga naman, tagrabi na ang kiyos sa kalibutan. Naapay mabot, o nakumabasa sa Biblia nga, naapay mabot na linog na wala sukad ma-experience sa tao. Kunyet, ang mga tao na lingaw sa kalibutan, kay wa pa magudak maabot sa ilang kagalingon. Pero kung maabot na gani sa kagalingon, mangita na gayon o Diyos. But sometimes, ang tao maulay. Tanan ba na nag-ampo sa Ginoo maluwas? Palikon ang basa. Hindi ang tanang makay magkanako, Ginoo, makasulos sa Ginoo sa gabi. Kundi ang natumas na kaputulos sa amang dilik tanan, nagsampit o Ginoo. Kay mismo pamagani artista na ang iyang role, ang mga bastos nga mga role, musampit na Ginoo. Isalamat, kinanasag ko yung proyekto. Thank you, Lord. Nayuban, nanulis. Hapit madakpan, pero huwag yung madakpi. Thank you, Lord. Huwag yung kumadapi. Muna nga dili tanan, magaingon na ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit. Si Judas nagtawag mag Ginoo, Ginoo? Yes. Pero question, makadayon ba si Judas na iya mang gipatay ang iyang pagalingon nga dili siya mo'y tag-iyan niya? So, unsa ang ato nga buhaton? Aron kita maluwas, paliog basa. Panginahanglan mo si Jehova, kapamutan ang mga magkakapot sa iyo, o managuman sa iyang mga tulmanon. Pagkita ang pagkamalang, pagkita ang pagkamago, tinanit ka mo kapatatagpan sa adlaw sa kasuhin ni Jehova. Pangitaon, si
and you will find. Knock. Ugun sa, abrihan ka. Ang sikreto di ay, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, si Knock. Manugtog ka nga to kang Jesus Christ. Ug siya mag-aabri kanimo. Sa diha nga ato nakita si Jesus, unsa pa ato himuon? Okay, pali ug basa. Basa sa Jesus ano? O kamali ka mo kaniya. Ayaw na pala inyong masya. Ayaw na mga namang sa kaya ay magabot ikan sa kapangan sa iyo. Actually, dili na magiging magdugay ang atong kalibutan. Kung imong basahon ang mga pangitabo sa kalibutan, dili na giyong magdugay. Do you think nga magkaubos ni dili? Kay plano sa Yawa, nagpadakuon pa yun niya ni. Kay once ang Yawa mo relax, mukusog ang buhat sa Ginoo, daghang mga luwas. O dili, musugot ang Yawa, na daghan ang mga luwas. Muna nga kung imong lantaon ang kapanahonan karon, dili gilid tao magdugay ni nga. Niya dili gini siya sa lagma, why nga nagtuon ta sa Biblia? Grabe ang pamaagi sa Ginoo, gipangga kita pag-ayo sa Ginoo. Nga naman, ang blessings sa pulong sa Ginoo, firme ginato pagkakanon, ini nga gabi on. Huwag ang Ginoo, magpanalangin ka nato niya. Amen. But we will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ato yung most natin yung without Christ. Tungod kay nahigug mata sa atong Dios. Kana, pasailuon ka kay Dios na may